Direktor sa Cebu City Police Office Gitubag sa aligasyon sa kapitan sa barangay Inayawan nga palpak ang intelligence network sa kapulisan, hinungdan nga nalutsan sa kinilong supply sa Shabu ang ilang barangay. Nanawagan usab siya sa kapitan nga dili mamulitika nunod sa kontrobersiya o kontrobersyal nga luna nga tukoron unta sa police station. Anang report. Giklaro ni Police Colonel Riena Garma nga ang tanang kalampusan nga drug operation sa kapulisan pulos mga intelligence-driven operation. Kamatuoran nini ang bag-uhay lang na sakmit nga 18 ka kilong shabu sa barangay Inayawan diin nadugangan og 10 kilos sa follow-up operation sa lungsod sa Konsolasyon. Lahat ng malalaking operation that is intelligence-driven operation. So hindi mo pwedeng sabihin mahina ang intelligence ng pulis because you cannot get 18 kilos, 2 kilos kung mahina ang intelligence mo. We were there, alas 3, naghintay, wala. Sabi nung isang konselor doon, napagod daw siya na nangampanya. Giisip ni Garma nga critical ang area sa barangay Inayawan sa problema sa illegal drugs tungod kay duol na kini sa kasikbit nga syudad. Gidugangan na niyang pulis ang Station 7 di nahisakop sa jurisdiksyon ang Inayawan. Boundary siya sa isang munisipyo na it's a public knowledge and also on record na stronghold ng mga drug pushers. And because of the dami quantity of drugs na pumapasok at nahuhuli sa area na yan, it's critical. Samtang iklaro usab ni Garma nga naproseso na ang pagtukod sa police station sa Luna nga unang gidonate sa kanhi opisyal sa barangay Inayawan. Gibarugan sa police official nga adunay pagtugot sa kanhi mga barangay official ang deed of donation ini. So kuhay kini sa pamahayag ni Kapitan Kirk Brian Ripolyo nga dipiktuso ang naasoyng proseso sanglit walay authority gikan sa konseho. Gipasabot ni Garma nga mausab ang tanang proseso kung ang alternatibong luna maitukuran sa police station nga maoy gitanyag ni Kapitan Ripolyo. Gawas pa, naaprubahan na ang budget alang nini sa PNP. Alam mo yung lupa, hindi naman dinadaanan ng sasakyan niya para mag-cause ng traffic eh. Ginawang parkingan ng restaurant dun sa harap na according sa mga tao at mga nag-report sa itukan ng CD, provided support nung last election sa mga nakaupo sa barangay. Kagahapong adlaw gipaguba sa kapitan ang enclosure o kural sa Luna kay nakabalda kuno kini sa mga sakyanan nga moagi sa dapit. Uban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.